ato taog kuan kaning Pahiron Ridge. I-tour ta mo kung asa dapit mo agi dire from Lumbia to Pahiron Ridge Pagatpat. Dire na giyon likod sa mga Lumbia. So tara. Ato ta magsuroy ta karon didto. Then mangita ko kuan didto kaning bibingka. Mangita ko maaka kanin didto. Kung unsay naa didto. So aran-aran dire. Sada dalan dire. Kaulan naman tayo diring tapita. So ato lagi apon pa. Rain or shine ito ta. Ato ning laagan. Kusog ang ulan. Sige ta kitag kuan ani karon baligya nga sa ni bibingka. Sabi ra ta mo kaon. Ay chata kay mo. Nata sulod sa kuan Barangay Lumbia. Ay diri sa kuan sa Palalan. Ano? Dire. Right turn. Dire murag medyo kuan na dire. Wala kay ulan dire. Murag kuan hinay lang ba. Dito ra sa Palalan dapit ang kusog. Balag ulan ba kay laag lagi apon basa lang kay makapangita atong kuan atong gusto paunon kuan snack tag bibingka gikan sa Lumbia padulong sa Pagatpat Pahiron mga kuan siya ka minutes mga 15 minutes siya dali ra kay sa balik dire nga area so inay ta kay medyo na mga gagmay nga mga flat na dalan so balik ta dalan dire na mga subdivision dire yo ambot ug singala ani nga subdivision no
search na ako sa ngalan ani nga subdivision ni dire. Nasa tubahan na sa. Doon na ta sa Pahiron Ridge, pero dili ta mag-expect nga makakita tag view karon kay medyo ka-fogs ta. So ano na to dalan sa dapita ang mga view pa sa dapit view dre. Dagan mga tourist spot diri sa Kamarahan Pahiron guys. Like Kilangit View, Sunset Cafe, G-Camp, o dagan pa. So roya na yun nato balik diri puhon if one. Okay ang panahon kay parang timing man kay ta karon. Lanman. Sayang. Karon. Buwing sa Kilangit View. Kita tagpuan. Ara to guys Kilangit View na siya dia. Ito. Tanawa sa akong dire ibabaw na ako'y kuan dia. Na ako'y video sa una sa Kilangit View. Pero Kilangit View na siya. So kusog mo ng ulan. Napo day diri ang kuan day, Air Wings Peak View. Ito siya, Air Wings Peak View. Pero nagtugya pong padulong na area. Pasensya na sa kuan sa footage kay medyo ulan man siya. So siya. Ato na sunan guys, ato na sa G-Camp o katong saan nga na to, Elma, balay ni Elma lagi naraw. Stop na to atong tag G-Camp, pero dili ata mo naog kay kuan man ulan man tayo. Dito ra mo backing araw G-Camp. Nanay Farm, Kapitanan, G-Camp. Dito ra taman. Dito taman kay mo backing ta. Di man ta makanaog, wala koy payong. And ulan man, basa ta. So, hindi na siguro kung magpalit og kuan. Kung mabibingka, ikaw siguro may karong taod-taod mo at may lapasan. And sige, balik lang ta. Guys, paulay na ko kay kuan man. Wrong timing makita sa atong kuan. Sa ato pagsuroy dito sa Pahiron Ridge. So balik ang kasunod, failed man ta karon. So na lang tour na lang sa dalan. Pauli na ko, balik na ko.
Nakaabot na ko sa kwan. Dire sa Amoa, dire sa Gran Europa. You like this video, and if you do, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye.